ating paglilibat at bibili ng pandesal at kape. Tara, let's go! Yan ang mga gigig. Tara, let's go! Tara. Ano nga? Tayo na guys, no? Bili nga tayong pandesal. Let's go! Tara! Ay, doon, ulit. Tara na nga. Yay, let's go! Woo! Tara na! Guys, tara na nga at bili nga tayo ng pandesal sa may kanto. Tara. Malayo ito. Malayo tayo bibili. Sobrang layo. Kaya tara. Let's go! Nga ako ng pandesal. Tara na nga. Let's go. Ha guys. Woo! Tayo. Tara na. Let's go. Woo! Tara na nga. Tara. Diretso lang. Diretso lang ang diretso guys. Kaya tara na. Tara. Tinin. Oops. Yan. Hindi nga tayo. Yan. Tara na nga guys. Woo! Yan. Yan. Tingnan nyo nga ba kung may ano? Ang bawal lang. Tara guys. Let's go. Yan, at dito nga pupunta tayo sa school namin. Ano dito? Ano? Yan. Tara na nga guys. Dito nga, walit. Meron na nga nagtitinda. Tara. Mamalot ka agad. Tara na. Ito nga tayo sa school namin kahit walang pasok. Tara. Let's go. Walang pasok. Subukan natin. Tara. Yeah. Tara na. Guys, kaya minsan dito tayo duwaraan. Ay, wala na pala ito. Kala ko, saan na tayo papasok eh. Gala-gala lang. Yan na. Tara guys, yung gala namin pero wala na pasok. Sige. Tara guys. Bako dito eh. Tara. Yan. Tara tayo dumaan. Bahala na. Tara na nga guys. Yan. Tara. Oops. Yan. Tayo atin na lang rin guys. Dali ko tayo. Yan guys, tara. Yan. Tayo, di ko na tayo dito. Tawa, kaya mabalik na muna tayo at dito nga tayo papasyal. Tara na nga. Tara na nga guys. Yo. Ha? Nga ba? Saan nga ako bibili? Tara na nga guys. Tara na. Yan. Sige, tara na. Ning. Let's go. Tara na. Yan. Yan. Pagdadaan. Guys, tayo tara na. Yay, tara na. Palo guys, tara na. Pero tayo dun. Shortcut. Tayo dadaan. Tayo tara na. Tara na nga guys, let's go. Tuloy na nga rin tayo. Pabili rin ako ng pandesal. Tara, let's go. Ha? Saan pa? Sige ba? Para mas mahaba. Tara. Tinatawag yata ako ba? Yun guys. Let's go. Tawa. Guys. Bili nga tayo ng pandesal. Tara kayo. Uy. Tinit. Let's go. Wala nga tayo guys. Tara na. Guys, tara na. Tara guys, let's go. Yun nga. Tara na.
Pantisan, 20 pesos guys. Iya pak, kita. Wala. Oh ya. Bumili na tayo guys. Iya. 20 pesos. 20 pesos nga ako pa sa akin. Ya, saya tak. May ba doon? Wala po. Saka ito na. Ya. Guys, pag nila. Ya. Kung ating ibigay ko ngayon, pag-isa na natin ka. Tsaka may pants pala guys. Pants na pili na nyo. Okay guys. Ano naman natin guys. Thank you po. Meron pa yung bike guys, tara na. Ya. Awa, Ya. okay na po. Ay guys, tara na. Nabaliktad na natin yung bike, nangyayari. Ayaw po na mo guys. Ayaw na niya. Baliktad yung bike natin. Baliktad. Tara na nga guys. Let's go. Yun. Tara na nga. Ay guys, tara na. Yan. Dito tayo ba? Ay, dalawa. Ay, dalawa. Close kami. Ito na pala tayo doon dahil tumagal tayo. Yay! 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 Tara na nga. Tara na nga. Let's go, let's go. Tinin. Dito na nga tayo. Una. Yan. Let's go. Yan. At yan. Nakabili na nga kami ng patisal guys. Yan. At uwi na nga rin tayo. Yan. Tara na. Ngeng. Tara na nga. Let's go. Yan. Mga guys. Yan. Natin. Tayo. Oh, may truck guys. Tayo dun. Kala ko mababangga ako. Yeah, guys. Haha. Yan guys, pauwi na nga tayo. Sige po. Pauwi na nga tayo guys. Karan na. Init. Hirap na natin ang break natin dahil nulog ng uwi. Tara, let's go. Guys, tara na.